Sama sa mahal na Berhen, punon nato sa gugma sa Dios ang atong kaugalingon. Ave Maria, kiniusab si Father Mark, nagdapit kaninyo, mamalandong ta sa pulong sa Dios. Karon, 8 ka adlaw gikan sa atong pagsaulog sa solemnidad sa pagpasaka sa mahal na Berhen didto sa langit. Karon, atong gisaulog ang iyang pangilin isip rayna sa langit ug sa yuta. Usa kini sa mga daghang titulo na gipahinungod sa atong simbahan sa atong mahal na inahan. Ang atong simbahan nagtudlo kanato na ang mahal na Berhen tungod sa dakong grasya naglingkod sa kiliran sa Dios. Kining maong kamatuoran magpahinumdom kanato sa papel sa mahal na Berhen sa atong Kristohanong kinabuhi. Siya ang atong dangpanan, ang atong mananabang. Sama na siya nitabang sa bag-ong kinasal didto sa Kana. Siya makanunayong muhunghong sa Dios ang tuburan sa grasya alang sa mga grasya na makapabalaan, makaayo ug makapalangit nato. Busa, mudangop kita sa atong mahal na inahan para sa atong mga panginahanglan ug mga katuyuan, ilabi na gayod sa atong mga pag-ampo para sa atong pagtuo, pamilya ug panginabuhian. Dugang paniini, mudangop usab kita sa atong inahan aron kita mapadayunong makakaton sa ligdong na mga pamaagi, aron mapuy-an nato ang atong pagkabinunyagan. Diha sa mahal na Berhen, atong makita nga ang kasing-kasing na puno sa gugma ug kahadlok sa Dios, mag-umol sa atong pulong ug sa atong buhat na musalamin sa kabubuton sa atong amahan. Sama sa mahal na Berhen, punon nato sa gugma sa Dios ang atong kaugalingon, aron kita mamahimong mas maampuon, mas masinugtanon sa mga sugo sa Dios, mas masalmuton sa kinabuhi sa atong Kristohanong katilingban, ug mas maalagaron ug maampingon sa uban. Kumusta man igsuon ang imong relasyon sa atong mahal na inahan? Tagai siyag luna sa imong adlaw-adlaw na kinabuhi, uban sa tiunay na pagsalig sa panabang sa Dios ug sa atong tinud-anay na paghinumdom na kita binunyagan. Pasidungdan nato ang atong amahan ug ang mahal na Berhen, ang rayna sa langit ug yuta ug sa atong mga kasing-kasing. Igsuon, mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta. Ave Maria.